Mulakaw! Ano mulakaw man ka? Nang load ko! Ano nang luod man ka? Gusto na ko mukha og lami! Oh, sige pagilis mo. Diba? Sir! Ano sa mga dala? TikTok, sir! Kana yung TikTok tiha, i-minimize lang sana tiha labi na og naitrabahoon dere. Mulakaw ko karon. Balik ako inyan tay paniud to. Ayaw kalimtit tiha mukaon ko dere, ayaw pagudang kanon. Sige, sir, sige, sir. Be! Be! Sa man? Be! Gusto ko mukha og lami. Ay sabi ba puyo, wala ka nang istorya ni Ate Iba. Di ba? Unya te, pag balik na ko niya te, basig kaulan nun baya. Ang mga nila Mutang hana eh. Ang mga nilabahan te, pusa ay basig magbasa na po na balik. Don't worry, sir. Don't worry. Oh, dun tuloy bitaw tiha. Everything is under control. Asa mo ka na? Mulakaw! Ano mulakaw man ka? Nang load ko! Nilood na po si ma'am. Ano nang luod man ka? Alangan, gusto mong kumukha og lami, tapos di mo ko lumapakanon! Kamayag kasing-kasing, uy. Sa muka yung unya nalanggod ka mulakaw pa man ko. Makam naligapan ka sa kuwaon niya. Mindira, di man ikaw ba? Nya karon jud ay. Karon ko mulakaw! Puyo ba sa muka ni mo ay. Sige na pagilis ito kay malakaw ta. Ikaw te Iba makuyog ka? Kuyog si Roy! Oh, sige pagilis mo. Anong lami? Labi lagi sige na. Sumao na mga boss no, sa walay pagduha-duha, gibiyahe dayon ako si Hana. Dari na ko siya gidala sa Anets Restaurant. At bang rani sa JS Gaisano, dari sa Dakbayan sa Tagum. Gikuyog na lang po na ako si Ate Iba, kaya na ako iparealize sa iya ha. And before di minangani, nagpa-reserve na ko daan. Pwede po kayo ni muna buhaton, i-message lang ang page nila. Gamayng background lang aning Anets no, wala pa ko na anak na ana ni siya. Kay 31 years naman in-establish, unya ako 28 pa, o di ba sakto ra? Unya kada birthday na mo sa una, diretso na mo palit og lechon manok akong papa, kaya sa tamang lami ah. Kaning Anets, nagsugod lang yun ni sila sa lechon manok. Pero karon daghan na kay kag putahe kapilian. Mao nang ayaw katingala kung ang mga ondere ngunani kadaghan. Ikaw daw makakauglami, dili ba nimo balik-balikan? Unya ako dili ko palupig. Kung unsay mga available nga putahe dira, gi-order na ko na tanan. Pagkaluto, gipahatod dayon ako sa lamisa. Basta kay siga-siga lagi ang mata ni Hana. Unya nagtuo ba day mo nga si Hana lang na-excite dira ah. Hiringi lang po ning naong niya Ate Iba pagkakita sa crispy pata. Grabe si Ate Iba mura magdili magpapugong. Pero relax lang dira ate, kaya wala pa na sila nahuman. Daghan pa na sila kulang nga dapat ibutang. Sa tinuod lang no, daghan pa kay na sila putahe nga pwede ninyo testingan. Sama ani ilang pasayan ug kaning crabs nga. Ayate, lamian na ba ni isulod sa tiyan? Sabayan pa jud aning lechon belly, napay dessert. Maglibog na lang jud ka kung saon ni siya paghurotanan. Nya. Sa mga tanaw ni mo dara. Uy, daghan ako sa order, uy! Okay raman na. Lamong ganina si kagreklamo. Gusto ko hindi. Ano ka problema dara kay kani sila dili man ko nani ka mahal. Mura lang social tanawon. Pero budget friendly ra ni. Unya, kung dili na ko kurot, pwede balot. Ikaw ni bahala dira kung saon ni mo na. Grabe ni si Hana, wala pagali kasugod og kaon, balot naman ang nasaw na huna. Ako nimo mo kaon sa kadraa kanang balot-balot, unya na nahuna-huna ah. Kanipod si Ate Iba, bisag wala pa'y kaon, kaning Diyos, gitarahan o guna-una. Actually, the best yung kayo mo experience dari kay pwede maguni siya pang pamilya, pwede pud pang barkada. Unya sama sa akong giingon sa inyo ha ganina, gidala na ko si Ate Iba diri para ma-realize niya nga unsa kalami mo kaon og dili pagod. Unya, lami tino. Wapod nagpalupig si Hana, hab-hab po siya giyaha, pero akong gikatingalahan, ingon siya, diet siya. Pero dili ni makompleto among pag-anhi diri kung dili na mo matilawan ilang pinakalami nga lechon manok. Kay diri baya jud nagsugod tanan about ani nga restaurant. Ang nakanindot na sila bagong open dito sa M Avenue dool sa palengke. Pero isa wala dagang storya, wala pa na nabutang kauno na nako na siya. Pero anyway, ang reason baya nga nanganhi mi diri tungod ni Hana. Mao na pangutan-on na to siya kung satisfied ba. Kay satisfied ba di ay sulbad ang problema.